Ginoo nagaprotekta ka namo iron law. Dili kagabion among gitugyan kanimo ang tanan ng mga buluhaton labi na sa birthday. Ako isuon nga si Danilo. Alang sa iyang tuig 55. Manghinaot o Dios nga dagan pang katuigan sa iyang kinabuhi na ikaw Ginoo magalugway kaniya. Magahatag may panawas labi na sa tibok niyang panimalay. Man sa mga kabataan ug daghan pang kalipay nga mapatunan. Labi na kanamo karon nga niya nagaalirong ug nagayusa. Salamat Ginoo nga ikaw makikuban kanamo. Kay nasayod kami o Dios nga dili kami angayan o takos sa among kaugalingon kun wala ka. Busa nini kagabion gitugyan namo nga diin Ginoo ang tanan namong mga pagsalig paglaom nga diha kanimo o Dios mapatunan namo. Labi na ang imong saan. Maong kinabuhi gayon o mapatnan namo kini inagi sa pagkamati naman. Ginoo niining nga kagabion panghinaot nga ining mga panalangin nga amo karong pagasalungan. Makahatag ug kini kusog kapaskog sa pagluwas o dili makulangan sa matag adlaw. Padayon ikaw sa pagbuko sa panalangin sa mga kamot taga-adlaw o sa mga dagayaon. Nasayod kami o Dios, ikaw ang inugdan sa tanan. Busa nagtuo nagsalig kami diha sa imong ngalan o pinahagi sa imong mga panalangin. Salamat nga ikaw magatupag pasaylo kami sa mong mga sala ining tanan itugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pasubla na si Junri. Pasubla si Junri. Junri labaho, picture sa nako. Kay wala ka ganina. Pasultihon. Oh, pasultihon. Ay, nakita po na sa video. Ah, ito naman sa video di ay. Picture na lang kay wag siya ganina. Dito ka, dito ka. Picture. Junri Abado! Tilanan. Tilanan kayo.